Muro magka ng kamagwangan nga. Anak, kamusta mo yung papa? Tems! I love you, Tems. Sulod din, Tems. Ay, pag ulaw-ulaw, itang Tems ba? Nakabot na yun kang ABS, ha? Sabang ka. Ako ang na-happy ka sa imo, Tems, kay for the very first time, good ha? Very first time magpa-interview si Telma sa atua. Wala na siya. Hindi talaga yan siya nagpa-interview sa uban kay Abinyag NBI. Hindi rin. What an honor, good ka. Ay, yung tawon. Kay kanis siya cum laude. Palakpakan na to. Welcome mo din asa rin to kachika kinasika sa istorya walay char-char din mo kani ang walang problema bukbok. Orang karon kani ani gid ni siya, kani special kini siya nga tao kay close kay na ako isa sa amigo niya og permi po nako siya ginatan-aw kay ang iyang mga content makabuang kaayo kanang reality kay ang ay ang mga kwan ba makapingon jud ko na buang naman ang tawon ni siya. Uy, asa man niya ginahugot nga relate man kaayo mitanan. Well, sa walay pagdodoha gitagan tayag chance isa ta sa mga first nga na interview niya og kanang pasalamat jud kay ko siya. Walay lain usa sa most requested nga content creator diri sa Kuan on One. Napay ka uban tong aplima ha sa pagsulat ako. Na ay 3.7 million supporters sa Facebook. Amazing! Og 2.7 million na followers sa TikTok. So what are you waiting for? Tawagan na to mga madi! Na diri ang proud bis nakikan sa Bislig! Surigao del Sur, Telma! Salamat, Ate Mels. Maulaw po. Ayaw ka ulaw din paghay ka sa ato ang mga kuanizens kay kablo ka palangga kay kanila. Ay. Kabalo mo wala ba tulog si Telma. Wala ko'y tulog, Ate Mels. Sa kalibangon sad ko. Ayaw kalibang diri. Gano wala tayo iniduro. Sunod-sunod na yan. Hindi, ayaw ka ulaw kay naman. Di ka nang maghaisa ka sa ato mga kuanizens kay Telma. Hi, shout out ko sa ako mga MID, mga kuan netizens. Salamat kaayo kay nakaabot na gid ko diri sa ABS. Ay, kapamilya! Ingana gid sa gusto ba? Hi, sa mga shout out na ko sa mga madi. Nakadungog na gid ka, Ate Mels. Nakadungog na po sa personal sa mga pagsauton sa mga madi ba. Okay, kani bago ta magsugo di items. Unsa man imong pinakapaborito sa pagkabisaya nimo? Magikan ka sa Bislig man. Pinaka-favorite jud nako, Ate Mels, na Sa pagkabisaya nimo. pagkabisaya kaya nga atong pagka-chismosa. Ay! Pero Ate Mels, ganahan ko na chismosa ta kay murag at some point murag atong gina-condition atong selves na maningkamot para wala tay madawat na chismis gikan sa lain tao, di ba? So dako dik epekto ang pagkachismosa Yes. ko dai nato no para kanang dili ta machismisan kita maningkamot tagman pero kay ang mga Bisaya kay simple na na magchismosa kana pabahanggaw-hanggaw ba panaana mo kana pag kunwari basic ko na sa cellphone Kanya pag wala na. naminaw rin ang bigas na nunggal na ito nung mangtas kayong bunga-buang mangtas gid kay sa mga Bisaya no Makaingon sad ko, Ate Mels, labi na mga lalaki, grabe po makapanghimantay. mga Bisaya no Kaayo. grabe ba huwag gi mapili ang Bisaya lalaki o babae bisdak gyud mga chismosa gyud yung tawo na siya pa hanggaw lang pero kani ato sa pangutod ko asa man ni nagpuyo si Telma sa Bisaya sa Bisayaan Taga Mindanao ko, Ate Mels. ay Mindanawan kita Mindanawan Ay, Jansan. Jinsan man Taga Bislig City ko sa Surigao del Sur, sa Caraga Region 13. wow karaga dapat mo nagpa boundary na sa Davao ug sa kuan no murag ana ba Marshag, kung gikan ka sa Davao, 8 hours travel kung magbas ka pa dong Bislig. Nag-atubang yun ni sa Pacific Ocean. Na may latitude na 23 degree north at longitude na 126 degree east.
Hoy, kabulo na dyan. Oy, sakto ba Ate Mel? Sakto ganito, pero mamatay kong katawa ko. May pakialam na to sa mga lado to. Pero nakabalog yun din tao si Tilma. Bright yun din kayo si Tilma, no? Di ilang sa tinog, kinabay ko pati sa kabuang bright yun kayo si Tilma. Okay, kinabala na to. Ilistan yung mga laki to, duglong gitod sa kuan na kanang sa Bislig ha. Karon mo na itong topic na karon kay itong topic kanang ano man gyud isa. Mag-exam na ta. Mag-examination naman gyud isa. Salamat kay Tim so kay imo jud man gi-chance ba interview minimo. Ate Mels, kanang mauwa mong ko interview kay expectation sa uban sa ako ang energy. Same sa akong videos. So pag makita na ko nila kay hiluman man ko so murag basin di sila ganahan kay Dili, lain ko uy. sa personal. Ang expectation nila magsyagit-syagit ko. Magpakatawa per me. Ayaw na isipa kay nga Uy, naman. kalibangon ko tibok gabi. Saan ka ni karon? Hindi ayo na isipa kay nga naman. Ako wala jud bitaw ko kita ang interview sa imo gina-search ti ka wa ko kita interview sa imo. So tama dito nga na akong gin-aim mo dai kay abi na ko kanang di lang ko kabulo mangita sa imong interview. Wala gyud dai maulaw kay gyud ko, Ate interview. Mels. Pero gusto na ko nga as a fan nimo, gusto na ko makita kung unsa gyud ang real nga ikaw sa imo ang ginahimo. Kay lahi pa na siya og sa kani. So nakita na ko karon nga kanang kabulo ko buang ka kay kanang sa imong mga content creation pero maulaw lang ka interview kay maulaw ka di pa man nimo close imong Gali, istorya Ate mo. Mels. Pag mga kailan ako, kuwela man sa din. Oo. Baka kayo i-question mo sarili na buang ba ka? Ikaw lang ba nakauna-una ng mga content creation nga ana nga. Pati ang mga Sierra Madre, apil-apil mo. Di ba? Lagot to Di mga... na ka Ate Mels. Oo, siyempre. Updated ko sana na ba? Maadog impirno. Maadog langit. Malagot ko ana ba? Di ba? O sige kani, mo na itong topic sa imo. Kay ikaw yun ang pinaka-the best ay nga nga topic na to karong ang kalisod sa likod sa kabuang. Kalisod sa likod sa kabuan. Kay tanang kabuang, kauban, kaagapay nga kanang kalisod. Abi lang nito, ang ginaingon mo kabuang is kalipay magud na. Murag successful na siya ba? Abi na to, pirmi lang ta kalipay, pirmi lang ta kabuang, pero kana siya, grabe gud nga kalisod ang niagi ana. Bago Yes, pa na to Ate na Mels. makuha. Muna ikaw relatable kay imong mga videos kay grabe gud siguro imong na-experience pud nga kalisod no. Sobra pa sa grabe Ate Mels. Mura magpaalala mo kaya. So, akong tanong nimo, pro, bago tamo to sa kanang mga imong mga successful nga mga stories. Sa Bislig kaning dako. Yes, Ate. Asa dapat sa Bislig kay para among balanang ko asa. San Fernando, Bislig City, Purok 2, Pawala. Pangaliwa. At least as pinakabalagigan sa pawala. So pawala ka dito. Kadang dito jud ka kanang gipanganak, yan dako ka dito. Unsay mga memories nimo dito nga di jud di mo ikapulis sa imong experience karon. Murag dito gyud na-develop ang akong pagkabayot Ate Mels sa Bislig City. Kaya sa una magud Ate Mels, maninda ko og ice candy sa kuan kaning unsay tawag ani sa basketballan. So murag dito agyud ko nakakaon ko unsay gyud ang gusto nako sa usa ka lalaki. Sa basketball. Di ba Ate Mels, maguman bayaan na maghukas ba na sila? Pero kunwari wala pa sila kabulong ha. Wala pa, kay palaki-laki pa ko ato ay kusion man ko ni mama basta masakpan. So pag anak pagkapatik-atik pa kanya anak mo mata target lock. Nakaana lang. So dito ka sa Bislig nagdingdag ko, yan dito gyud yung form imong pagka feminine. Yeah, pagkababay. Pagkababay pila mo maigsuon. Dohar mi Ate Mels. Tapos 12 years po among gap. So akong ate more na po siya na akong mama. Muapil po siya kusi sa ako Ate Mels. Wala ka. Kung baga normal magud ang reaction pod sa kuan. Di man po na to na ikabasa to ang mga parents kay normal. Correct. Kay siyempre the only girl, only boy. So gusto Yeah. gyud nila mag-anak kay kung maboy gyud siya gwapo, gwapa magipag girl. So unsa na lang kung boy ni siya, di ba? So dito ka sa Bislig, kana ko sa may imong kanang ang kinabuhi nito kanang hamugaway nga kinabuhi. Dili kuan Lisod. kalisod gapon Ate Mels kaya ang akong mama, akong papa kay tricycle driver siya, tas akong mama nara siya sa balay per me. So si papa gud among gisaligan. Pero ang lungsod man gud ang Bislig City Ate Mels, gamay gud kay siya na syudad. Magkaila ra gud mo tanang tao didto sa kagamay. So gamay ra pod ang Manakay. Okay, doon raman po. Bebaktaso na lang, no? So, luloy po kay. So, sa kalisod, usa may mga natagamtaman ni mga kalisod sa una nga, nakaingon dyan ka nga, luoy po dyan ko, mama, uy, kanang
experience nimo ba kay ako kun sa una to naalala na ko sa una mo makakaon lang gid me kadi ba mga dato man na kapag naadyo kay isa ka sako nga bugas sa una kami kay mo palit na mig kanang pangpaniud to isa ka kilo ana nakaingon jud ko nga pobre mi gid ay may buanga mi kay karon lang mi mo palit og bugas kung sa maniud to so usa may imong experience Ako na experience Ate Mels, nakaingin ko na grabe gid among kalisod sa una kay katong nanatong niuso na itong TV. Makita na araman mi silingan. Tas o sabi kay mga suko be na sila og daghan na kaayo sulod sa balay kay nanaog TV. So manirado na day na sila. Tas makain ko ay boy jud bida mi TV di gid mi ka afford og TV. Tas manghulang pa mig DVD player kung gusto gyud or mag-abang sa mga silingan. Pero si mama man gud ako ug papa Ate Mels, gabi ko nila kapalangga bisan lisod mi pag birthday na ako, ilagid ko handaan per Mangutang me. yun, no? Magkautang-utang para. so mo na siya Oo, palangga kay ko nila. ramdam kay nimo ang pagmamahal Super. Bisan ginakusi ko pero dili na ko siya gina dib-dib kay palangga man pud ko nila sa pang-adlaw-adlaw gyud. Oh, ay very good ka nga pagkaanak. Uy, kay wala ka nang dili ka ingon nga kanang murag ka nang sa spoiled brat ba. Yeah. Kaning ginatawag nila nga Tilma. Asa man nimo nagikuha ning pangalanan ni? Kay usa di pangalan sa imong mama man. Leticia. Ay, Leticia, sosyal. Murag ka nang sa Yayamanin. pero mga prinsesa ba nga kanang wa kaigit. Para wala man ganun. Ikaduha, usay papa nimo. Junior ko Ate Mel. So Jaime siya. Siya si Jaime kay Junior da ika. Kadaghan pangalan na pwede hatagi Junior pag yun. Kay simple palangga man. Maulo ko Ate Mel sa una ka ng kay bali magpadalag kwarta sila sa So, di ba maglinya natin mo sa ihatag na nimo ang imuhang kaning card. Tas, syempre, girly-girly na ko ato kaya man ako nagkaning ni-graduate. Pagtawag, grabe ko ka-girly, tas tawagan kag, Jaime Ono Jr. pag-indog na ko Ate Mel. Ulo ka. Okay, manis siya. Pero nilaban lang dyan ka as a Nilaban junior. na lang si, din ko as oo. a junior. So si ate niya mo si pangalan? Jenny Lynn. Ay, Jenny Lynn. Hanap po na yung mga Lynn, ha? Kanang mga Lynn, malagot ko na sa mga Bisaya, ha? Kay kanang Jesselyn, Jenny Lynn, Robelyn. Basta, pag wala kay Lynn, murag ka nandili ka pasok sa banga sa mga Bisaya Yeah. community. Kaya naagyo na yung Lynn dapat. Dapat na Eileen. Hay ka na wala. So si Jesselyn yung ma'am, ay mong ate. Asa man? Jenny Lynn, Jenny ay. Lynn. Asa man nagikan si Tilma? Ano ka naman yung gigamit na kuan? Si Telma Ate Mels, kay ang balay sa akong lula dito sa Bukid. Unya, Okay. mag-aad to may perming sa Bukid Bukid. is sa Bislig. Dili, sa San Vicente na pod na siya, layo na siya. Olay, Mga 30 minutes siya. O, na lola ride. ni sa side ni Papa, Mama. Sa mama nako. Okay. So moadto mi dito dito ami magpuyo every Friday o Saturday kay si Papa kuan man siya driver pa man siya ato sa kanang sakyanan. Oh. Unya na sila'y silingan si Auntie Telma. Gabi na siya kasaba gid na silingan. Pag untong tutok sige na siya syagit sa iyang mga anak Ate Mels kay oo. So katong nag-start na ko create og Ya, content. madunggan ni mo siya. Madunggan na mo. Unya machismisan siya sa baryo Oo. kay saba kayo sig pangasaba sa inyong mga anak. Katong nag-start na ko create og content ako. Unsa man jud akong buhaton? Unsa na pangalan? So naghuna na din ko Atelma na lang akong pangalan. Okay, siya imong naalala tayo. Siya jud. Tas Ate Mels nagkita ba may 2 years after ko na Telma katong nanona na Telma. Oo. Tas siya, ikaw ha, gigamit mo akong pangalan. Dahil siya sa Umayo ka mo, hindi ka nagkikasabaan. wala naman sa Ate Mels. Buhatan man hinon si Ate Ah, Telma. so naalala ka na, so katong imong mga pangasaba na, sama ka! Namatado na kayo, nabukay ka na mata. So si Ate Tilma. Iya jud na, iya jud na character. Kaya imposible man ni mama ni mo, nga ingong mga Gali. juga palangga, makaya sa iyong mama. Pero ako mama Ate Mels, times 10 pod siya ni Auntie Telma. Nganong di man kuha ni magibutang, Leticia. Nganong times 10 man sa unsa may istorya niya? Saba kayo akong mama kada adlaw Ate Mels. Pero katong nag-start naman siya kasaba tong high school na ko. Tong elementary palangga pa kay ko sa akong mama. Palangga pa. Pag high school pa ko tong na-feel na gid ni mama na ay bayutay na gid ni akong anak. Pero kailangan na gid siya mo Step in. Oo. Ana. Dira na ko niya kasabaan kada adlaw. Murag mairita na siya sa imo ha. Murag na Ah, nali. dili siguro mairita Ate Mels, marag iyan ako per me. Ako ka ng pagsuguon ko. Usahay Oo. magtapol-tapol man sad good ko Ate Mels. Kato ba yung content creator ha? Content creation nga, mahugas og plato niya.
Sa! Kaya ako may ang bunso, Ate Mel. Ikaw po gasog plato to na. Oo, ako po gasog plato. Sugo-sugoon ako. Ang pinakalagutan yun ako sa Ate Mel, kanang suguon ko po kuhag bahog. Onya, ang kuanan pag ako bahog, crush na ako, Ate Mel. Paglagot gid ko, Ate Mel, sa unang pagsuguon ko bahog. Gusto mo gusto ka kanang kuno dato-dato Yeah, na, di ba? Pero dato-dato ta ano pa kuha mo tagbahog na di may baboy di ay. Daghan may baboy sa una. Tapos pag ako kagbahog si mong crush niya, mong crush yun, mingon si mong, yun sa pagstorya na si mong crush. Dili man ako, na may bahog man siya. Nara dito sa kusina. Oy, minyo na ba siya karon? Ay! Pwede ikaw na name reveal. Ay, Ate Mel. So na magpahumot yun ko sa una pag palit sila tindahan. Nasa tindahan na po sila Nasa bugan. tindahan. Tas, ako ka ng mga pasaw may tawag, anak. Oh, pasaw sa mo, pasaw, lamaw, anak, pero bahog para sila sa simra na sila, oh. So, maulo to, so dito na nagsugod yung mga murag masuko-suko na sa imo, murag na reveal, na gender reveal na gud niya. Okay, ang mga- Giunsa nimo pag gender reveal? Bata pa ko, Ate Mels, kay sa balay, dili man jud ko like super dawat nila mama na bayot ko. Na ako'y auntie, si Auntie Feli. Sa Igsuon ni mama. dili igsuon ni Papa at bang na magbalay. Na siya yung mga anak na babae, mga igagaw na ako. Naman sila yung mga sanina na pang babae. Suotan ko nila, Ate Mel. So, ganahan ko dito maglaag-laag kay magsuot-suot ko dito. Tu aras sa tipeli na nahilan ani di ay oy. Oo, sila lang magsuot-suot mi. Yun, nasakpan man mi ni Mama. Munas kasabaan ko ato ni Mama. Tas wala rato kay na Pero si sa Mama. tipili, kasama sa tipili. Wala, Ate Mel. Wala ni Mama giyaw-yawan. Wala niya sukmat ba tawag ana sa ato. So wala siya to nagsukmat. Hantod na abot na ko high school. Makagusto naman gyud ko mga lucky, Ate Mel. Di naman gyud ako. Kay pag elementary ka, feeling man gud mo normal lang sa imo na. Ay, aning gyud siguro ko. Pero pag high school na dito na biya ka ma-educate na. Aning babae, aning mga lalaki. Kung baga murag ma-attract ka sa lalaki. Pero imong haircut ato pang lalaki pa. Lalaki kaayo, Ate Mel. So nung O yan, si Mama ipugos pagid ko ni Mama sa among silingan na, kana si Junjun naman ay crush na babae. Maglagot ko. Ipugos-pugos ko ni Mama, uyab-uyab atong silingan na mo. Namin ni babae. silingan si Ninin. Ninin sa kababata na ipugos jud ko ni Mama. Di siya. Kunya, syempre ako para dili ko kasaban. Na sige na lang, magdula-dula na lang sa mi sa balay taraw ni magdungan-dungan migligo. Pero naniidra ko sa iyang masa nina. natiid na kasi Naniid yung ako, mga ate. moves niya kay ani imong peg. Oo. Uy, kamangtas mo dyan ini mo, ipatsara-tsara pa Lagi, din. nag-come out ko Ate Mel's college na. Pero aware na gud ko nakabalo na sila Mama. Kay pag mo adto mig balay ako mga classmates sa college, ingnan man ako ang mga bayot man akong classmates. Uy, magpalaki-laki ta sa balay ha. So magkanta-kanta mi dito mga panglalaki. Mga sakol. As a boy group ang atake. Pero pag wala na sila sa balay, na binayot na din mi dito. Nasakpan ko ni Mama. Kaya nagsayaw-sayaw ko sa bangko. Kaya giapas ko nila sa school. Kaya nadugay kong uli. Unya, nagsayaw-sayaw man mi mga bayot. Nasakpan ko ni Mama Ate Mels. Di ko si... Anak ka, matimbot ka. Boy group man sa balay ito isa ka adlaw. Ano na ako, girl group naman eh. Di ko si ko ato ni Mama. Tas, basta ma-feel man ko ni Kung Mama saan Ate ito nga Mels. song inyong gisayaw di ay sa kuan. Beyonce. Kuara, suko kay ama single ladies man yung gisayaw di ay. Suko kay mama eh. Kaya dito kay Ate Mels, dancer Backstreet man Boys gud ko. man. Dancer daan ko sa high school. Kita tika sa mga shows niya magasayaw kakita tika sa mga shows niya sa mga probinsya nga shows. Pero kay kasabanon ko ni Mama ato mosayog mga binayot, sumapil na lang kog mga hip-hop na lang. Wala mo po from Backstreet Boys naging Beyonce mo dito sa eskwelahan. Gala Ate Mels. Nasakpan ko ni Mama. So, gikusi ko ato ni Mama. Dili ka. Uli ko nihila ko ato. Tapos, nakaingon ko sa akong self. May pagmamatay na lang ko. Ano ba taon sa pagkasapantala? Mingawan ka sila ang mamatay ko. Lagi po nagiging anak. Lagi ko Ate Mels. Uy, gusto tara ko mulayas. Oh, Dito gina-imagine mo ilang feeling. Gina-imagine mo, siguro gurong mawala na ko nagilakilak ka sila karon. Hoy, pagilam na! Nahugas yung plato! Ito reality na pagda. Tapos Ate Mels, kung naging ma-realize na nimo, tapos ang imo po trophy UV kay na, taro kasulod sa kabaong, tapos makita ng nila dagoy. Di si mo ko pala, dili mo na. Dili imagination, si mo ko pala. imagination na. Pero kanang full of katawanan, pero mabalik ka po pa sa reality. Kaya mahugas ka na, magilak-hilak. Feeling na may gusto Princess Sarah.
Ya, pero pagkatapos kasabaan ka. Kasi kilak-kilak ni mo dira. Wala na ay. No, makatawa ta sa tong ato ang kinabuhi ba. Pero kanaus agid ning ingon jud ka ma Katong after graduation na Ate Mel. sa college. Okay, na-realize ako na ay makagasto naman ko sa akong kagalingon. So kumbaga makaingon ka ba nga murag siguro deserve po nilang mabala ng tinuod unya karon ka ng kumbaga kailangan na pud jud nilang mabalaan gyud. Nag-sit down gud mi ato Ate Mel. Ako gud giingon si Mama Man, ako istorya sa inyo. Gitarong gud nako Pero kay sa buhok ni mo ani nga time. short hair pa ko kay Okay. bago pa ko ni graduate tapos ako argued goal ato Ate Mels kay para makabalo lang sila wala na ko nag-expect na dawaton ko ni mama kay anyway pwede kung i-disown ko nila pwede naman kumuhawa sa house pero So, gi-ready ni mo gi-ready na sarili. jud ako self ato Ate Mels oo gi-ready na ako siya tapos nag-istorya ko kay mama. Natingala ko kay si mama, wala siya tingog-tingog, pero suko kayo yung dagway Ate Mels. Kani mo mga content creation Akong papa Ate Mels, siya ang grabe ka supportive sa ako na bayot. wala na surprise ka. Dili sa una pa Ate Mels, akong papa, supportive ka ina siya sa ako. Oo. Tapos ako papa po, never good ko nakusi sa ako papa or nahapak or Kabuutan palangga lang kay ko si sa imong akong papa. Bisag junior siya ba? Bisag ka ng Oy, gitry ba gyud nila na malaki ko si papa. Gipahimuan ko og basketballan gawa sa balay. Gipapil ko og boxing sa waiting shed. Dili lagi ko. Char lang. So, ibig sabihin, naramdaman na mo sa una pa si Papa parang supportive na gid sa Supportive imo gyud siya kung sa asa ako. ka mo. Si Mama lang jud ang laglisod. Oo, si mama kay kuan magud si mama Ate Mels, lakinon akong mama. Ang iyang mga igsuon kuan man sila 14 sila magsuon. Daghay mga laki, so mga laki. Pasig gid na sugo sa kaayo. pa sa gender reveal. Like pa din si Mama ni uno lang. Kay ang ingon gyud sa ko ni mama, iya gyud daw na giluhod sa simbahan na tanang iyang ikaduha na anak. Ay ikaduha ra gyud daw siya gusto magkaanak. Lalaki gyud daw dapat iya anak. So iya gyud giampo niya. Dapat man gud pag-ampo ni Mama nimo kanang usa na kanang very clear ang pag-ampo ba. Specific lalaki akong anak ug mahimo gid siyang lalaki. Mahimo gid siyang lalaki. Kay isa ra po yung request katura po na niya. Kay gusto lagi gyud daw siya laki sa pamilya mo. Karon nagadala na lang kog laki sa balay. Pero kani kanang pwede na mo mabalaan ko kung sa gitong isa kasi ka sitwasyon pag ingon nimo ma yang usapod ilang tubag nila. Hilom kay si mama ato, tapos maghilakon si mama na nangulog siya. Times ako, makalayas na gyud ko ani sa balay. Tapos anak siya sa ako, anya, magpataot na kag totoy, magsuot-suot na kag mga kuan. Ano sa kuan ko? Kala ko lang kung Dili man ma. Pero sa ako una-una, dira ko pa dulong. Tapos sana si papa, sagdi ko na imong anak kong magpatao daw kog tutoy o magsuot-suotan siya. Dili lagi daw kay ingani daw mabago pa daw ko Ate Mels ko. Madi na gyud ko mabago ma kung di ko nimo dawat mohawa gyud ko aning balay. ay ana jud kasi. So Ate Mels, nihawa jud ko sa house. Dili kuno niya wa man kay wala siya ni tingog. Wala na siya nagtingog-tingog ato. Wala namin nagtingog sa balay. Pero at Tas least naingon nimo. naingon ako. Tapos nag-apply na ako atog work sa Davao. Nagkuan ko dito call center, HR assistant. Unya Ate Mels. Yes, wala lang, wait lang, bago na to, ituloy na. Because, nga na siya ka-confident, because cum laude lang naman siya sa eskwelahan sa Bislake. Di ba? Mo nang dagan yung game mo offer siya nga trabaho. Tapos. So, mo ato Ate Mels, pag abot na kog Davao, nagkasakit ko kay ang dili day ko sanay sa trabaho as a call center agent kay kuan ba bali ang imong pagmata sa Pulaw imong ba, pulaw, pagtulog oh. pulaw tas maghilak pa gyud ko dito sa stress kay ako mga kasabayan abtik na kaayo niya ako cum laude tas ingnon ra kog bulok sa client Ate Mels. Okay, nag-adjust pa ba Ate Mels? Lain ba yung industry Oo. dito Ate Mels? Mura man practice makes you perfect man na. Di man na So, sa... masulod kong CR, mahilak ko Ate Mels, kay ingnon kong bulok, way Gawa sa pulos. motibo mga sa content creator ng anak ko. Magilak-hilak na sad ko ato. So, nagkasakit man ko Ate Mels. Kailangan jud ko muundang sa trabaho. Unya, nanawag ko ka mama. Niya naman siya, uli diri. Dito na nagsugod ang... Kabalo kapag uli na ako, taga diri na ako buhok. Babae na ako pag uli dito sa balay. So, sabi ko niya? Tapos nagpariban pag yun ko ato. As a main character ka pag Main character. Gigakustra ko ni mama. Gidawat na ko niya. Oh, thank you, Lord. Usa ni kabalo ka usa niya tuig. Kuan ata ni 2022
2021 mo ko ni undang, 2022. 2022. Hala ka kung ano sa press na dai marag mga 4 years lang ba press ako lang. Salamat sa Ginoo no nga naagyoy ka na ay forgiveness og naapoy ka ng acceptance nga nahitabo sa inyong mama. Kani gusto nako mabalaan kung kaning pagsulod nimo sa content creation. Kanos ani nahitabo? Plano ba nimo ni sa imong kinabuhi or nahitabo lang gyud ni nga plano sa Ginoo? Feeling na ko planner siya sa Ginoo, Ate Mels, kay katong nag-online teaching man ko sa Davao, tas niabot ba itong pandemic. Nigamay ang among mga students, gamay na kayong sweldo. Tapos usahay magtunga-tunga na lang mi sa slot sa time para magtudlo. Daghanay man ko'y time na wala ko'y gibuhat sa boarding house. Nagahimo na lang kog mga video-video, tag 30 seconds pa to sa una, Ate Mels. Tapos amo masiling pang saway na ko nila kasi gid ako papansin sa Facebook. Pero wala pa ko'y goal ato na mag-content creator. Bored lang ko ato, tas nagapost ko. Unya, Ate Mas, nagkasaka-saka ko followers. Pero na-stuck ko ato sa 800. Din ko, ay, dili na jud siguro ko magpadayon kay na ako yung mga parinti na maingon na. Moingon sa ako na, ngano daw wala na ko igamit ako ang pagka-cum laude, nganong wala daw ko ni nagtudlo sa public kay So, board passer man ko pod. Ay, passer man ni sa let. So wala jud ko nag-call center ko. Call center agent, tas nana sila nganong wala daw na ko igamit. Ano magbuot man sila nga kanabit to ang mga igaagaw og mga kuano. Ang nali karapatan magingon na sa imong mama magpapa, Correct. imong mga auntie ana. Pero minsan maging sensitive ta ba kung minsan kay atong ginaingon pwedeng makaepekto sa bata, makaepekto sa tuang kuan ingnan nga dili ta ma-concern muratag ka nang hilabot sa ilang kinabuhi. Actually, Ate Mels, katong nag-start ako himog content, na-discourage ko to one time kay gisulod ko sa ako ang uncle, tas gingnan ko niya na kanus apa daw ko muundang og post sa Facebook kay kailangan na daw ko maningitag trabaho kay tiguwang daw sila si Papa. Tas mo to, Ate Mels, ang last na ko na video, magpost na lang ko last na video. Wala na ko istorya. Ko ana lang nagbutang lang ko background na na tugtog tas more naglakilak ra ko nagkaon sa video tas naay mga may mga text guys sa ubos. So ang concept raw ato kay gusto na ko mukaon tas nana si mama nagiuan ako nila gibinlan og sudan kay dugay ko ni mata so naghila ko nagkaon. Tas gipost na ko siya, Ate Mels, alas 12 sa udton ko alas na ni na video. Natulog ko, Ate Mels, pag mata na ko 80k views na siya. As in. Grabe si Tas Lord no. after 2 hours naabot siya 300k. Nagustuhan sa mga tao kay daghan nga to nga feelings di Gali, ay. nagustuhan siya sa mga tao. Tapos, ang ako mga content previews ato, lain-lain, bisan unsa lang. So, nagustuhan siya, Ate Mas, naabot siya 1 million after 5 days. Nakaingonan ko, ay, mo na dyan niya ang sign. Start na di ko muundang. Yes. Yes. Kabalo ka, Ate Mels, after ato na video, ako gi-devote ako ang self sa content creation. Nag-resign din ko sa work pagka after 4 days. Hoy, daghang ingana ang story nga mabalaan ako ba. Tas imong story is iba pud siya kay because kanang kabulodyo ka nga God moves in mysterious ways, pero ikaw manggod kay kanang wala ka na minaw sa mga ginaingon sa imong mga palibot. Mo nang karon, Ate Mels, mag-post bi ako permi sa Facebook na i-encourage sila to do kung unsa jud gusto nila sa ilang kinabuhi. Kay ako kung naminaw ko atong mga istorya, wala ta na ko karon sa akong gi-include sa kuanan wine. Bislig represent. Mo to ang nakakuan gyud sa imo naka-first kito sa imo. Unsa pa gyud ang pinaka first pod nga video nga nagkuan na jud ka kanang nag-rain na jud ka sa social media. Nag-viral na jud ka. Katong silingan na naay nag-away na mag-asawa tas siya nagsilig-silig siya sa gawas. Tapos nagbinunuay sila dito. 18 million to, Ate Mels. Grabe. Isunod-sunod na dahil ako, Ate Mels. So, wala jud ko ni undang. Post jud ko per me. Post. Kaya nga naman, no, grabe kay ko curious. Kasi Telma Magud, isa sa mga prime na mga influencer sa mga Kabisayaan. Isa gyud siya sa prime, kay isa siya sa ginatanaw, o isa gyud siya sa mga ilado kaayo. Ate Mels. Bitaw tinuod, I'm sure kana murag kabalo ka ana mo sarili nga ing anak kay naman mo na daghang mo curious imo kinbuy unsa magay kay abi magaw na ko all this time nag-imagine na imagination ako taga Cebu ka. Ay, Wala dili. ko kabalo nga sa Bislig di ka gihimog content creation. Pero na ako karon nagpuyo og Cebu.
karon lang. Bago lang, 1 week. Oh, pero balikan tik anak kay naabot ta istorya anak nga 1 week lang. sige, oh. sige. Pero all this time sa kuan di ka gahim ko content Bislig. creation, it's either sa Bislig, pero first time mong content creation sa Davao di ka nag-start. Oo. Anahantod sa Bislig na ka Ang mga syagit-syagit Ate Mels, mabuhat ra gyud nako siya sa amoa sa Bislig kay ang mga silingan anad naman og kasaba dito sa mga Palibot. gibuhat nako siya sa Davao one time gireklamo mi amo boarding house. As in, gireklamo mi Ate Mels. Nagsyagit-syagit. kasi ikaw ba nimo sa paghimo nimo content creation? Sa balay. Oo. Ako lang tapos ma-awkward man ko usahay so pag mag-shooting ko manggawa sila mama dito sila magtambay ila ati. Okay, dili pod ko makakuan sa character Ate Mels kung kabalo ko na naminaw. Oh, Kung yung mga tao sa pwede nimo ikwento sa mo katong nag-viral na ka nag 2022 nagsugod na imong mga blessing. Kanang paano nakabalo si mama nimo? Paano sila naging proud sa imo ha? akong mama Ate Mels ang pinaka-proud sa tenan. Oh, Leticia! Mother Litesh. Oh, Mother Latesha. Paano? Hoy, dong! Hoy, Junjun, naku, anong da ikitang video. Ate Mels, kabalo kasagdahon ako usay si mama kay Murag. Gabi na si mama ka-proud sa tindahan na mo. Magtabi-tabi na dito, ana. Kuan man na si Junjun. Kumama, maulo ko, ana. Tapos Ate Mels, nailan na ako na Murag, ay, nisikat na gid ko kay na anay mga hapit sa balay. Magpa-picture. Magpa-picture. Anya ako kay, dili man ko ana Ate Mels, kay introvert man jud ko. Nagdako ko na hilomon. So si mama, Murag, okay ra kay mama. Picture siya. Sila mama na namang si papa dito. Tapos nabay uban Ate Mels na kanang i-vlog, mag-video-video na daan dito sa tindahan. Ikoy, kaulawan din sila mama si papa. Eh, ako sila gipasag, mama ay magpaging anak mama, maulaw ko ano. Sila ang celebrity na karon. Super. So ibig sabihin ani, katong mga ig-agaw nimo ng mga nag-message sa imo nga, ayaw si post ba? Na pag inadunggan na sa ila after no, hey, proud kay Miss imo dong. Yes, Ate Mels. Kay kung asa jud kay ibutang sa Ginoo, masag kinsa pa ni mag-influence imo nga dili Yes. pwede no. As long as wala kay ginaapakan nga tao, dili jud kay ibutang sa Ginoo. Grabe, nya isipon nimo murag mo dili na biya ka. Oo. Nag-give up na gyud ako at Ate Mels. As in. Tapos murag ni gila pag yun ay ka. Usahay ba ano ang kuan sa Ginoo no kung kano sa ka mo dili dito gid niya ihatag dayon. Kay makita niya imong patience. Okay, grabe pud ako sacrifices ato Ate Mels tong nag-start ko. Ako mang content bisan unsa lang maglangoy-langoy ko. Sirena, bisan asa na ko maabot. And kung unsa man gyud para sa ako katong nag-hit na siya na para gyud ay ko sa ani mga household na mga scenes. Pero kani balikan ako natutotong yung gusto lang gina nga naa ka karon sa Cebu. Abi gid ako taga Cebu ka ba? Kabalo ka mo tan-aw gid sa imo very elite kay ka pag content creation because di man gud siya makita gud sa online sa iyang personal life. Mo na anak ko na sa Bislig di siya so pwede na siya adto nito magpa-picture no. Ako tanang barkada no, mga mandi kayo mga mandi. Mga call ka sila in love kasi imo niya magpa-shoutout kita tagay kog shoutout niya. Oo, Ate sila ka mo Mels. kay love you kaayuhan ang nanangil din ako Ay, na sa mawala imo. ko, Ate Mels. So karon nga nung naamon ka sa Cebu. Nag-move on ko kada. Oy, nag-move on ka. Unsa man nga pagka-move on? So expect na mo mga content creation nga moving on, you know? Di ba kay nga naman ka nang pila ka na in love ka mo ni yung first love. Amo ni ko first love. Tas dugay gid kay mi Ate Mels. Unya. Pina ko kay kailangan na pud ko mohawa ng gid sa relationship. Kay kung magdugay ko marag dili na ko mahatagan ako ang self og chance na makamit og someone Na mas better. mas better. Nang marag gusto po nimo makitaan kung naabay better. Kay kung naara man gud ka dira sa area Ate Mels kaysa mo gamay ra ba yung Bislig. So, sa ang- Bislig ka po dahil siya. gamay ra og options. Mga kanamong repon yung mga ano. Kung mag-disco ka sa Bislig, mga silingan namin namang na. Memorize naman ako ng mga naong ano. Gali Ate Mel, so nag-move on ko. Mag-Cebu na lang gid ko para makamit ko og someone niya. Ay, mo di ang target. Dili ka na, pwede ba if you don't mind? Kay ako wala man dyan ko yung mind po noon. Kanang, pwede ba na ubalaan kung unsang reason is a third party ba or... Third party Ate Mel. Kasi ano ba naman sa mga interview, di ba? Pag third party sa mga anak na yung ko. Slow motion dahil naghilak na yun. Telma, naghilak kay Gibulagan. Kay lisod siya manggod sa amo Ate Mel sa mga bayot. Unya ako manggod, ang sexual orientation gay gyud ko tapos mga straight lang pud ang ako ang magustuhan. dapat itong pamigay nga na po do. So kay straight man siya Ate Mel, dako gyud og chance na
makita gyud siya, mangita gyud siya bangag. Asawa. Wala na siya, joke na siya. Tapos Kailangan tapos, yun. hindi kayo. So, kanina, naakin experience nga nakakuan sa bangag? Actually, Ate Mels, aware na ko niya, nagpa-blind lang ko kay Marg. Feel na ko kay, di na ko Kailangan makitaglaing. Na kailangan man niya. Unya, kadugayan, Ate Mels, mawala mo di mo self-worth, magsikag anto sa relasyon. Bright today ka, bright yun ka. Kaya ma-feel ni mo, maot ko, ingana. Oo, tung una ako rin ginahon na, lalaki, bitaw siya, makagusto man gud siya, makagusto man gud mga uban laki. So, ako rin dito siya gianto, sa hanto ni abot siya sa point na marag, bugat na siya kayo i-carry at ML. Tas di na maayo sa imong kaugalingon. Hindi na siya, nikalit ragid ko ato sa point na nihilak ragid ko kalit at ML. Oo, naway rason, nihilak ra ko kalit. Tas karos ang giingon sa iya nga, di na joke ko. Last month, ate. Huwag ka nila may alam mo ng mga kuan. Oy, kuan Ate Mels, 4 years na na magkauban, naraman siya dito sa Sa bislig lang, bislig lang. taga man siya. So, nag-uban 4 years mi nagkuyog, per 2 years mi as kuan, like mag-uyab gyud. So nag-antos ko another 2 years para di lang jud mi mag Sumurag 4 years? Mm. Uy, naunsa naman itong kamadi. Uy, kasi gimik katawa sa mga video niya. Broken hearted, kaintawon. Nabi ako yung mga video na katong mga igat-igat, mga yung Oo. ato. Dito to nag-start na marag, nisaka na nga akong insecurities ako gagalingon. So ako na lang siya ipagawas akong naggibati sa video padungog-dungog. Kay marag di pod ko gusto na siraan pod na ako ang Ang uyab ex. nimo. Kay marag naman po siya chance pa mo grow kay tao raman sa ta, diba? Kapulo, kaila si mama siya. Tanggap siya ni mama magpapa nimo. Pinangga kaayo ate. Ano mo dugi man ang tubag, no? Tanggap. Padawat siya ni mama magpapa nimo. 2 seconds. Pinangga. Di mo na, uy, swerte kayo ka. Kay palangga si mama, ang imong ginapalangga. Okay. Tas dili magud mi magkita per mi ate Mels. Pasagdan naman ako siya sa iya life. So very selfless da ika nga pagkauyab. Understanding po kayo ka. Sa iya lang ate Mels pero magyaw-yaw ko sa ako mga friends. Kaya balik pasagdan ako siya mag-bar pero dito ako magsigyaw-yaw sa ako mga amiga na. Sa ako buhaton ana. So kanos na gud yung final na gud na kaingon jud kadi na ni. Di na ni maayo. Murag dili na ko mahimong ko ani marag negative na jud ko pirmi ani. Last month niingon na ka ana. Wa na jud ka na ngayog ka kay ba murag sige pa magagpangayog ka ng chance. Sige dyan ako siya gitry ate Mels. Onya kadugayan kay maglagot na kamangod sa tao kadugayan ate Mels. Magsige mog atubang tapos ma-realize nimo ang iyong gipang buhat sa imuha. Kanang mawala ra gid ang imuhang gug makadugayan. Murag sa una dili ko mo tuo na mawala. Ni kalit ra gyud to na wa na ko na feel bisan gamay. Like Gihimo pud ni siya pud ang naghimo ngano nawala na pud imong feeling sa iya. yes. So, pero magtago man. Ang ako ra pod na-appreciate sa Ate Mels kay although na siya ginabuhat, dili niya ginabalandras na siya ginabuhat. So, at the same time, ragi protectionan pod niya akong pangalan. Okay, siyempre, kabuluman sila nga Kaya basta uyab mo. Uy, tilmang imong uyab dito, nasakpan na mo sa akuan. Sama na. So, dili pod siya yung anak. Na-appreciate ra pod na ako sa iya. So, At least maayo ka mag-isip nga na na-appreciate nimo siya sa ingana nga situation. Kay lisod biya pod may himong uyab si Telma. Lisod oy, kay kanang kumbaga ipapili gid ako siya, Ate Mels. si papili nimo. Si Telma o si Jaime. Si Telma o si Jaime. Ayun, o si imong ipapili siya. Kami man daw duha. Kaya daw niyagdoy ko, nabuang na ka nga ng duha. Dili man pod ko gusto na makighati ko, excuse me. Lain po siya, nabuang po siya. Mura po siya gibudol. Katong babae po siguro, ya po itong gipapili po. Okay na po siguro sa babae nga, kuan apil ka. Gali Ate Mels. Feeling na ako na yung ng mga atake ko, dili gid ko. Dito ko decide. Mo una naisip nimo ang Cebu. Cebu. Feeling ko dapat mabalik ka Jensen.
Naa Kay sa daghan Jensen? kog mga amiga dito nga kanang ay higat. Daghan kog mga amiga dito nga mga siyempre mga kabayutan po sila. Straight nga mga lalaki na kagusto gid sila nya. Hantod karon pila na sila kay year. Shout out kay Lupe og kay Marcy. Nag-name drop. Oo, nindrip yun sila. Kaya naman, hantod karon nag-uuban sila, palangga, gid kay sila sa ilang mga bana. Kay, kani sila nga kanang murag kanang nakita nila ba nga kanang, ang pagpalangga po sa akong mga barkada sila kay pure gyud. Maunang, feeling ako sa Jensen ka, dito tapit sa may gawan. Gawan dito ka mangita sa may gawan, kay daghan dito aba feeling nako. Kung Cebu, murag mga sosyal man ang Cebu. Ako, Ate Mas, naningkamot manggod ko na i-save ang relationship kay nagkaila mi before pa ko na Telma. So, makaingon gud ko na wa ko niya gigamit for some reasons. Tama jud ka. Tama gyud ka kay naman kanang dira mo gyud mo makita gyud kung unsa gyud siya kasensiya nga pagkataog. Pwede ba na mo mabalaan lang kamay lang kay nga pinapaspas lang kung paano mo nagkita. Abi na ko nakamubula ka gilig-gilig mo magabuanga ka. Uy, Ate Mills, last month pa na ko siya gi. Okay. Share lang. Uy, masimahin na mo kag chance sa iya karon ha. Paano mi nagkita? Ako ano to siya, Ate Mills? Nag-shot man good me. Ah, siya. Tapos, nilabay ra siya sa tindahan, tapos gipa-shot sa akong barkada. Oo. Unya kay ni Ulan, og kusog, wa siya kauli, Ate Mels. Unya ako kay, dili man ko mo inom, ato na time. So, sila nangahubog na silang tanan, ang nabili na lang, siya og ako. Kung gilig magkakawala na lagi mo. Tapos nagchika-chika mi, Ate Mels, nagluto mi og pansit kanto, naabtan mi buntang. Kasi awa siya nahubog. Unya, after ato, Ate Mels, 4 months pa ang nilabay, wala na nako siya gipansin. Kaya ko, mamayot ramang gyapon ni. Tapos nagkuan gyapon mo naging Tapos nagkita na pod mi. So wala na pod gi-expect na Pagkakataon, paagi. oo. So, like, nangaligo mi, naapoday sila sa Pikas na, nangaligo, Pikas Cottage. So, dili pa ko ato Telma. kuan pa kato Jaime pa kato. Jaime pa ko ato. Hangtod sa katong nakuan na nakiilhan na ka nga at Telma hanggang sa naging okay na. Na-in love ko sa iya, Ate Mels, kay naman dyan insecurities, mga kabayutan. Dili man gud ako ma-feel na insecure ko pag kauban mi duha. Kaya ang ako mga insecurities kay love man ni Ate Mels. Kikilig-kilig akong bugan. So, dito agad ko ni surrender gid ko sa iya, Ate Mels. And thank you Lord na na-experience din mo na siya nga feeling. Kaya pag stay na to diri sa earth is just a matter of kanang kabulo ka ng mga blessing gud nga ing anam experience nimo. Dili po di mo na ihikaw po sa imong kaugalingon kay kana manggod ka nagyatag po na sa Ginoo sa imo ha. But then again, di ka pwede nga na makatamak kag tao, makatamak kag kanang tiil sa mga tao. Tiil makatamak. Di ba? Di ka makatamak sa ilaha ba kanang di ka makasakit pod sa uban ba. Kung makasakit na ka sa uban, dira na gud ka mag-ingon nga di na gud out na jud anang buluhaton. Pero kaya kay katul pa man kung kamot kini nga katulong sa nako. Pero so healing na ka sa stage nga ira nga healing. Kaya mag-30 na po ko sa October. So, na-realize na ako na sakto na po siguro ito na-experience ako. Yes. Eh, tagaan pa rin mo siya kagawasan. Oo. Kaya basta gusto po niya magminyo siya, gusto po niya nakuan sa Oy, na-realize ba yun na ako, Ate Mel? Sige ko, bitaw, kay marag, na-experience naman po na ako ang kalipay. Yes. So, And kung love good nimo siya, ihatag nimo iyang kagawasan. Dear Kuya Loring. O karon mo, diretso na ta sa tuang dakong problema. Okay! Karon na anata karon sa tong dakong problema o kani siya yung mga ginatawag nga lip sync challenge. Kay naatay tubagon nga mga pangutana diri sa different colors nga mga bond paper mao gitawag nga lip sync challenge kay ang pangutana mahitungod para kay Telma. Pero ang motubag, ako gyud ang motubag nga audio. Iya lang i-lip sync. Pero atong tan-awon kung makaya ba sa baba ni Telma ang baba sa usag-usa. Okay? Tapos unya amo si moto ng mga baba kung baho na ba sa rin. Ate Mel, sisimbuhay na Ako po kumabagan ako anay ko. Katong hungong ko si man anay ko gipahungaw na ko sa gilid. Ibasig ka nang man. Okay. Ate Mel. Ato una nga question si Telma ang motubag. Ako yung muna. Okay. Okay. Ako yung mabasa, Ate Towns? Ikaw sa basa sa ka. Okay. Ah. Unsa man? Siya lang tingog na. Unsa man ka magpagwapa para kay Boyfie? Unsa man ka magpagwapa para kay boyfriend?
Mga madi, magpagwapa ko kay Boy P sa pamaagi nga manghilamos. Unya, magbutang kog mga kuan sa kong nawong. Kay para magwapa jud ko mga madi. Pag kumagwapa po, kumukanta na ko kwak, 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 kwak. Okay, tama. Okay, sorry kayo. Okay, Wow. Ikaw na, Ate Mel. Ikaw na po mangutan. Tama, tubag po. Unsa imong ginabuhat, iniglate mo uli si Papang Jason. Ay. Pag late mo ulit si Jason, akong abrihan ang pultahan o akong ibusdak sa ilahang dagway. Kanong late mang kason? Nung karon pa man ka nakauli? Ha? Nang babae ka sa gawas? Tistingan ko ni mo! Ay! Murag ka nang naapurag ka nang mo ako. Istorhanay po na ko sa tinod kinabuhi, no? Ay, naon na naman sa kay Jason. Di mo salit, di mo siya magawa sa balay. Ay! Oo. Binigyan ko na kung banat mo kayo. Pero the best kayo na pagtabong kayo. Unsa may magpalagot sa imo? Unsa may mga nakita na kung naon ni kuan no? Little mas unsa may magpalagot Naong ni Mas? Chari. Unsa may magpalagot nimo? Malakot jud ko sa mga taon, no? Kakanang dili mo bayad og entrance sa diskuhan. Mulusot lang dito sa may mga trapal. Manayaw me, libre sila. Mayon na lang jud ko. Ano na yung mga... Ang butoy mo may mga kwak-kwak na mga siguro may pagka-warsak jud ko nga pagkatao yun, no? May pagka-warsak talaga. Okay, Ikaw ang mag... Ako na po ang mag. Okay. Ah. Okay. Ako di ang basa na Ikaw ako di ang ang basa. basa. Umpis, di man. Unsa may gibuhat nimo nga nangasaba man sad sa imo ang imong mama? Okay. So, ikaw ang anak, Ani. ano? Wala po din tingog, no? Ano ba yun? Nag-ready ba? Ano na? Ready to go na ni. Dapat nasa taro, mama mo istorya. Oh, sige, mama. Tapos ikaw din ang anak. Oo. Nag-unsa man kamels dito Nung karon pa man ka nakauli sa balay. Oh, ikaw na anak. Grabe ka bilis ni Bang. Dua ka karakter niya. Nakikita raman sa ako as si Jason, ma. Kay mansari man gyud namo karon. Wala man nahitabo sa among ama. Igo naman ko niya gikisan, ni-kiss na lang sad ko. Marupok na ni kiss parang buang, no? Uy, ka na sa mo last ni kiss ni Kuya Jason. Di man pwede iingon dali. Pwede ba i-share? Kung asa nga parts ako. Pwede po ang. Dito pwede mga marriage certificate na. Okay lang. Last. Ganito. Melay og Telma. Unsa ang okay. pinakasaki nga chismis sa inyong nadunggan? Ah. Ay, kunbo ni siya. Ato ni kanina challenge level up ni. Kunbo ni. Okay. Kunbo ka na. Kunwari, ako ikaw nga nagstorya, ikaw po ako nagstorya, pero conversation kay, unsa ang pinakasaki nga chismis nga na inyong nadunggan? Gidungog ko sa among barangay na nabuntisan daw ko nila doon na igor man taong ko ni palit sa ilaw beard na adlaw. Kasi pag to nila dayon ko pag madok sa tindahan, bago na ko sila. Tinuod jud ka, ana? Kay balo bayak ka nga ako bayak gusto nadunggan po bayak. Kay ning agi ko ba, ning palit ko sibuyas. Nadunggan ko daw na ako nga gikuan ko daw kanilando. Ano na istorya man to, uy? Sorry. I-blurb na lang to, i-blurb na to. Kaya basig tama lagi ba? Tama na lagi. Kaya basig asa na may maabot na gani mga topic lagi. Kabulo mo yung mga chismosa, gud ba yan ni ha? Okay, dito na gud nakuha ng ato ang nakong problema palakpakan nato, bis! Mga madi si Telma, grabe gud kayo. Madi, grabe gud kayo ka, madi. Sobra ka happy gud kayo, may mading. Ay, muhang mingi tagag chance. Nakatawa pa mi, nailan pa ka na mo ka ng pinakalalom gud nga part. So kani, usay ba i-challenge sa usa ka influencer nga LGBTQ? Feeling na ko Ate Mels na yung discrimination sa mga content creators base sa gender. Kaya pag member ka sa community like LGBTQIA+ community, like ako, bayot man ko, ang expectation sa mga viewers sa imo kay magpakatawag yun ka sa mga tao, like comedian. So,
prone ka or exposed ka sa mga bullying, sa mga comments ng mga panghinaway, kay ilag yun na saway ni mo hang dagway, bisan sa ako di ba Timas? Pero ako amang good content kay katawanan ng dagway. Yes, So gi-expect na nako na nagyo manaway sa akong ilong, sa akong Di, pero gwapa ka, uy. sa akong dagway. Ate kay ka Ate Ang Mel. gwapa, ang gwapa kay ka. Gusto ka nila nga gwapa ka eh. Tapos kanang mag-content creator ka, makatawa sila, mamatay sila nga, butangan mo ka na ano. Gusto nila ko. Tapos, So, mo to siya, Ate Mels. And, careful me mga bayot na content creators kay pag makasala ka, iata ka sa mga tao dili tungod sa sala na imo gibuhat. It's because bayot ka. So, muna day na ilahang kuanon sa imo. Discrimination gid siya sa social media. so kumbaga parang yun sila nga, uy, ingani si Kuan, Wala bakit pa rin bayot, bayot. magod na. Bayot, magod na mo na yung anak. Ano ba na mga bayot? Unya ang mga Gilalas lalaki. na tanan ba? Ang mga lalaki, Ate Mels, dali ra kayo mapasaylo. Or pagbayot gani. Ayaw na kami na anang bayot kaya nga na mangtas po daigid sila no. Pero kita nga members punta sa mga ingani nga community dili ta dapat kita magsugod og kanang change ana nga mga mantra sa mga mantra ba na tawag na sa mga mindset. Ato ang supuhon ang mga tao nga magana dili man na sa binayot na. Dili na sa pagkatao gid sa tao pa nagkamali siya pero pwede po ta magpasaylo. Diba? Correct. Although, lisod siya na conversation per need siya, Ate Mels, na istoryahan good kay para na tayo shared understanding. Ug nya dili to itanan ang mga bayot kay Mm. kahit almost tanan nga mga bayot biya no mo'y gatabang sa ilang mga mga parents. Exactly. Kalabi na katong mga wala na aligrar sa ilang mga amahan o ginahan. Ang mga bayot nga mga anak ang gasuporta sa mga amahan o ginahan. So very swerte kay kakaroon kani ang uban mga taga-jinsan pag na sila bayot nga anak lipay sila. Ate Mels, okay, marag naagyod sa amo apon mga bayot na marag dili gyud pod mi mobiya sa ginikanan. Bitaw nga, Bahalag ana- magkatiguang na Ano at yan? Bitaw mo, ano naman? Kaya ang, di ba, mga babae ug lalaki, pag mag-asawa magbinyo, muhawa na sa balay. Kami kay di gyud na mo kaya. Kaya ako po, Ate Mels, ang fear ra gyud ako sa life, mong sige kog paningkamot, hantod karon. Kay, what if, dili man gyud forever na healthy ang ginikanan, maka-afford ba ko na pa-admit sila sa kanang hospital na kanang matiman gyud sila og ayo. So mo nang magsige gihapon kog paningkamot, dili para sa ako para gihapon sa parents gihapon jud. Tas daghan pud sila kaning kuan mo gud Ate Mels mga misconception na pag ing-ani ang views, ing-ani po dapat ang kwarta. So feel nila ang mga content creators gyud like grabe ka arangan, Dato mga na. dato, Mm-mm. na magyapon tayo mga utang, mga magkalisod gyapon. Na siguro enough lang ang money pero di gyud siya like sobra-sobra. Sa mga tao, Mm. uy, artista ba na dato na kayo, sa Oh. artista sa imong kigol nga, kagamay ra may intawon sa usahay mo sa bayang swito, yung make-up pa ka mo, sanina pa ka, so, Kaya Ate Mels. kanang di po ta mahimantay sa kwarta sa uban. Kwarta nato ato ang i-focus. Kwarta sa uban ilahan ng grasya. Correct. Di ta manguan kay kag ato mga silingan ba kasi dako tog sweldo karon si Gali, Kuya. mangutan na. 20 million ang views mangutang ta dito ila ko. Ate Mels, ang pangutan, ang always gud na nila comment, pila may gihatag sa imo ni Junjun. Ano, tana pa man mo ana, auntie na. Oo. Di ba, Kana ate? mga kwan gid mga mangtas gid ang mga kuno. Kabalo mo ilikaya na to na. Tas, napansin ako, Ate Mels, pag muubo akong papam, ila din ng chismisan na, wala daw pa hospital. Kanang murag, isa ra kaubo, kailangan na nimo ipa-check up. Nag-expect sila na. Mabuang naman ang tawon. Nag-expect sila na, kwarta ang tao, kailangan din ng ana. Lisod pud ay Lisod. no, nga kanang naa po sa tuang sana kanang spotlight ba kay feeling pud nila nga kanang kaya nato tanan kagkuan. Wa sila kabalo nga dagagastos. Napog kay struggle sa imo kagaling. Og na po kay gastos sa imong paghimo og content creation. Sa mga app pa lang nga imong gipamalit dako na kay nagbayad. Kaya, Sa imong mga Ate Mels. cellphone, sa imong mga anak pag editing dako na kay nagbayad. Naa ba na mo adto katong nagpalit ato. O bani ko ninyo para makabalo mo, di ba? So kinahanglan gyud di ta manghilabot sa kinabuhi sa Correct, uban. Ate Mels. Mo palakpak ta kung di man ta mo palakpak di na lang ta mo istorya. Correct. So unsa may wish nimo nga mabag-o sa social media? Kay noon man gyud ang mga Bisaya Ate Mels na mga funny gyud ta. Siguro ang ako lang hope someday tana na joy isa ka Bisaya na film. Balag comedy na mo patok gyud na ma-recognize gyud na Bisaya gyud. Kay Kasi daghan naman kaayo ta sa Yes. industry Kita mga ba maghimo ta ba? Ate Mels, O sa may gusto ko no? ingilan po na ko si Kim An og si Maymay. Oh, sure, Ate O sa may Mels gusto ba? nimo nga movie ana, horror or comedy? Or combination sa horror of comedy. Uy,
Ate Mels, nasa isneer, abti kayo mo right. Di ba? Davao Konyo, Sige, mga abti be. kayo. Magkuhan na, Chito. Ano po yung Chito? Kuya Di ba? Chito. So, ato ni Kuan. Kana gusto na to. Yes, no? Actually, gusto gid na ako, no? Natay, Bisaya Film Festival. Yes, kana gid Ate Mels. Una kong gusto Bisaya Film Festival ba unta na mag-sponsor sa mo, shout out sa mga taga Cebu dinaa ato mga gobernador dira og sa mga Bisayas Mindanao kay Pacquiao Ate Mels, please no. natay Bisaya Film Festival nga magkuan pud ta sa tawon na puti kanang sa tawon na kanang masakit-sakit sa kuan Ate motorcade Mels, po sa no. Cebu ana ba parade po ta niya naputi movie nga i-film po ta na niya mga Bisaya po Ing ana ta na Ate Mels. unsa natin mo sponsor ana sa to oy pero sige lang kaluyan sa Ginoo unta madunggan ta sa Ginoo unsa pa imong gustong ma-achieve sa imong career karon nga life nimo nga nagsugod kag 2022, 3, 4, 5, 2026, 4 years ang imong career niya. Stable ka, thank you Lord. Dawat sa mga tao imuhang career. Very happy sila sa imuha, ginaabangan imong mga videos. Unsa pa imong plan? Right now, Ate Mels, nag-start ko sa akong first na short film. Kaya ako ang goal karon kay extend ako ang talent sa mga young ones sa Bislig City. So, gina-expose na nako sila start. Nagatudlo na pud ko sa ila unsaon pag-vlog, pag-acting. Nag-release mi bago og short film. Mga taga Bisliganon sad ang ako ang ginakuha. Uy, ato ano po ano kay para mahatagan sila exposure kay mura mo gud ang kulang sa tao Ate Mels kay ang fear man gud na what if di ko dawaton sa public. So kung naay platform na makahatag sa imong exposure, why not use it para tabangan pud sila sa ilang Yes, career. thank you so much for that. Dili lang yun para sa imo kundi para na pud sa imo mga kaigsuonan og mga kwan. And isipon nimo ha kanang content creation ba ya dako binang tabang sa ato ang mga tao sa to mga sa mga kaigsuonan nga man nasa OFW nasa mga kalisod nasa mga problema kay mo tan-aw lang sa atong creation content na to nga kuan marag malipay na din sila di na sila mag-uul sa ilang mga problema so inyong effort dako jud kay nagkaadtuan so salamat kay sa inyo Uy, ang effort sa ni Ate Mels. Ikaw ba ang among sa amo ang mindset ba na mo Ate Mels? Naagay si Ate Mels dira akaron sa ABS unsa nilang ta. Di ba? Sa maning kamot may marag nakaya ni Ate Mels, kaya na nato Salamat sa Ginoo diba? gud in tawon tawon sa kabulobya ka nga Ginoo gud in tawon ang nagputang sa tuwa dinhi. Pero kung usa gyud plano sa Ginoo nga kuno mo balik na po sa Jinsa wala problema. Ing ala lang gyud kinabuhi god basta as long as nga nakahatag tag inspiration ug ikaw dako kay kag inspiration. Ay, salamat, Karon mo Ate diretso na ta Mels. sa atong ginatawag nga ultimate yaw-yaw. So karon ang akong ultimate yaw-yaw sa imo ha Tams na kanang nakita nako during sa tong panag-uban no tong panag-istorya dinhi nga kuan gyud ay ka pag kanang naadyo kay gigusto gyud nimo goal oriented gyud ay ka kay katong sa experience pa lang nimo nga kanang siyempre nakapasak ka dako betog ka ng pride sa imong sarili ha nga pwede naman kanya siyempre kuan ko ka kanang gikuan po kasi mama morgi dili po kasi mama sa imong kasarian ba unya daw kag pa nga dapat ipakita nako sa kong mama pero wala gid kay imong goal man gid nimo gusto man gid nimo nga kanang content creation ka nga ngani bisag daghan naga-discourage sa imuha ana dili nga wala gyapon ka pwede ka maminaw pero kay tunuod mo din lang ginaingon cum laude ba ka pero dili kay murag naadyoy ginakuan ng Ginoo sa kuan nga diri jud ko Happy rasad ko Ate Mels na nako ing ana na mindset kay ang madungog man gud nako per me dili ba na forever ang content creation malaos ra gihapon ka pila ka tuig nya thankful ko nahantod karon ginadawat ra gihapon ang akong content sa social media tas consistent ra gihapon buyag Ate Mels ginaampo ba gina nako per me sa Ginoo. And ang pinakagusto nako sa imo is aside sa imong goal hunter. Ano goal hunter? Goal oriented. Isa ka sa mga reserve ka na pagka influencer. And you are a very good influencer Ay, sa thank ato you, ang sa Ate mga Mel. kabisayaan kay nganuman kanang dili ka mahadlok nga tan-awon ka ba kay kabulod yung ang pure lang gyud nga kakatawanan. Unya aside from that wala gyud mo gin-expose imong private life because dira mo gud na ginatawag nga work-life balance. Dira mo gud na makuan nga kanang naga-enjoy ka at the same time na po kay life nimo sa imong sarili. Kay ako all out pud akong life. All out pud akong life pero na jud ko'y private pud nga life nako nga di na ko permi gina-post o di na ko kinuan kay di ko gusto mag-post kay gusto nako is ang moment kauban ako mga friends kaysa sa i-post sa po ipahambog nako sila masig ingon po sa kapilingon po di mo milay ko sige hambog nga ako naman na experience nga nung di pa post man ako mo na ko nalipay sa imuha kay di jud kay nga kanang umbaga murag di ka hambugira ba na kay privacy reserve ka at the same time kuan jud ka naggrabe imong pagka-influencer
all out yun mo pagka good vibes influencer. So you are a good influencer. So, Ate Mels, kinsa tong mga bad influencers? Thank you, Ate Mels. Dili, baka nakatalang mo i-check po doon sa itong mga Salamat. post, Marga, happy kay ko na nakadungog ang nagikan yun sa imo. O kay mo gid ako ang nakakuan sa imo, na feel ako sa imo, og very proud kay ko sa imo sa iyong anak. Kasi kung search imo wala ko na sa interview si Tilma og kanang kuan. Kaya gusto ko bataan mo gud ang life ko kasi gid man nagpakatawa buangan ni. Pero wala mo gid ni sa kuan, pero I'm so happy na Thank you, Ate nakita na to ang Mel. life. Ikaw unsa man imong ultimate yaw-yaw sa imong kaugalingon nga na-realize nimo nga layo naman dai kong naagian pero layo pagyapon. Pito, Ate Mels. Ang ako ang good struggle, Ate Mels, sa ako ang self, kay daghan ko yung opportunities na pwede dapat nakukuhaon. Like, dawaton gid na ako na dali ra ko madato. Pero, kuan magud ko, Ate Mels, kanang gina-align ako ang mga decision pod sa ako ang pagtuo sa Ginoo. So, kaya mong although ma-pressure ko sometimes kaya na ko yung mga kauban na uy dawatan na kayong ana, pero kung dili man gud siya okay sa ako ang huna-huna, so dili na lang ako dawaton. Mo pod ang ako ang na-realize na marag good ra pod siya sa ako ana, bisan na abot na nako ako ang mga dreams kay kuan na gihapon ko, grounded ra gihapon ko sa akong kaugaling. Grounded ka og kanang grabe gyud ka, kabalo gyud ka sa calling nimo sa Ginoo nga kung angtod asa lang gyud imo ang dapat sudlan. And ayaw pag-regret ana jud. Ayaw jud pa ako na ginag-ingon sa imo, ayaw pag-regret kay ako pod diri sa akong pag-showbiz na ako daghan po mga temptasyon nga pwede ko diba, mo ana. daghan kaayo. Pero kabalo ka ang Ginoo gyud ang nag-igo sa kuha. Ihatag ra gyapon sa Ginoo imo ang iyang gusto kay ngano man di man gyud pwede ta magplano pero siya gyapon ang plano gyapon niya sa tuwa ang mahitabo. So ay tama gyud na sunda gyud ang plano sa imo sa Ginoo. Tas na-realize na ko, Ate Mels, never pa man pag ko naka-feel na gibiyaan ko sa Ginoo. Provided man gyud ko all the time. So nganong kailangan pa man gyud ko mag-chase o more. Yes, tama. Diba? Because it's a worldly thing and it's a material thing. So, lagi lang gud nimo tan-awon mo nang bless ka. Mo nang tuod jud ka sa ko sa dili kami nga mga kataro nga mga Bisaya. Ilabi na ko nga sige magkog taro sa mga Bisaya. Isa ka sa mga kuan jud mga ang tag high end. Isa na Ate Mel, sorry. premium. Ate Mel. Wala ka kabalo di ana. Unsa ba ya ka? Wala gitawag ka di sa kuan on oh. Wala man ko nagsuggest ani sila naman kay wala man ko karapatan pud mag-suggest ko diri Ay sir. Di na ko karapatan pero at the end of the day sila gyapon ang mo approve. Kay trabahan tira man pud ko diri. Kumbaga murag trabahan tira mi tanan diri ba. Ako kung kinsa ang ilang ipa-approve dito ra pud ko. So tan-awa because isa ka sa mga prime sa Ay. Bisaya. Ano si pangalan sa imong ex? Ay. Kaya na lang, last na lang. O sa imong favorite nga Bisaya nga word? Word. Ako kay kuan man. Pag taga-Bislig ka, Ate Mels, ang ending sa word na GI. So kung maingo ka gwapa, gwapahay. Puti, puti ay. So ang pinakaganahan ako na word sa amo kay lami ay. Kay ikaw, kay pinakalami ay. Kay daghay lami na lalaki sa amo. Sa Bislig. Dili, Ate Mel. Daghay lami na pagkaon seafood. Nag-atubang biyo sa Pacific Ocean, Ate Mels. Ate Mels, moadto po dapat ka sa amo ang nakalimot ko, Tinuyan Falls. Nakaadto na ko din Ay, nakaadto na ka. Katulad Enchanted River? Unahan, ang Enchanted River, hinatuan man na. Wala pa rin ko. Unahan dito, amo na to, Bislig. Bislig. Tinuyan Falls. Imuging tuyuon, no? Tuyuon, gud mong adto dito para mo siyang gitawag nga Tinuyan Falls. Tinuyan Falls. Tinuyuan. Ay, daghang salamat kaayo in tawon. Telma. Ayan, Telma na tagain taw ning chance nga madawat in tawon mo ni pasaylo amis among mga sala ha. Ako ni pabinditahan. Salamat jud kayo kay thank you. kanang honor jud kay mi nga isa mi sa mga gi-interview gini mo kay wa jud ka pa interview. Salamat jud kay amo gini always. Pagbalik-balik in tawon diri Telma. Maluig ka. Kasukan kay ko ani ni Kuya Chito. Ano. Di, Ay, magpain anak ko kay Kuya Chito, Kuya Cheats, interview na ko nimo paghuman na akong balay. Puhon. Kasi angkol, wala man yung problema kay mag-istorya kami. Angkol, sa iyo para may angkol ha. I love you, angkol. Pero puhon, ikaw na po. I love you, Col! Okay, sige, iingon na ini kung sa imong mga project karon ilabi na katong imong social media ingon, i-promote na rin. O katong imong project sa mga bata, sa mga taga-Bislig. Yes. O kanang shout-out na lang ang mga Bisaya Film Festival, mga Okay. dunggan tayo na tututong mga tuan.
Mga amadi, daghan kayong salamat sa pag-invite sa ako, Adria, ate. Ma'am Chanel. I love you. Kung ano-anuan, daghang salamat. Kung gusto mo, magsubaybay sa akong mga contents at Telma sa TikTok, Jaime Unod sa Facebook profile o Telma Pod sa Facebook page. Pwede sad mo palit sa akong skincare. Telma Skin. Go! I love it! Balik ko na. Tapos, usa pa. Sa district. Nagahimo na po ko karon og short films, Bislig Films ang tawag para sa mga bisliganon. Kay gusto na ko na ma-develop pa ang mga skills sa atong mga kabatanunan and I hope someday Ate Mels maka-create yung tag-film together, Bisaya Film. Okay. Pohon kaluan sa Ginoo, ang Ginoo ray mag-igo ana sa tuwa Bisaya Film Festival unta mahitabo na Lord, i-touch ang mga kinabuhi sa among mga kuan nila Lord, mga Bisaya nila nga mga sponsor Lord be. Kay direct. Yan direct. Ay, direct. Akala ko si Direct Lauren ang adto diri. Okay, salamat kaayo Thank you, Ate Mel. Ay, may unod. Labi abiling unod mo. Unod kayo. Napagin schoolmates sa unang sa high school, bukog po niya. Pika section. Pika section natin. Ang kayang classmate niya bukog siya kay unod. Grabe na Sa pala. pika section, hinuon to siya, Ate Mels. Magay, di dyan may classmate. Kaya, bukog ug unod, nag-uban. Uy, salamat kayo, Thank you, Tems. Ate. Walay puwas. Pasalamat kay Tila Buhat Rodrigo. Salamat, Telma! Malangit mong tanan. Dito na. Ay, may patsa itong Telma. Salamat kaayo sa Ginoo, Tems, sa imong pag-uban sa mo. Og hangtod sa sunod itong pinag-uban mga kuanizens. Diri lamang sa Kuhan!